Ang atong mga higalang mga sulpot, ingon pa nila, ang pagtuo daw nato mahitungod sa mga sakramento, wala daw kuno na as Biblia. Hastag yung butaha yun ninyo. Usa-usahon nato, bautismo, San Juan 3:3-5 ug San Mateo 28:19. Naamalagas Biblia. Confirmation, San Juan 14:6 ug kanang buhat 2:8 ug buhat 8:16. Naamalagas Biblia. Sunod, kining gitawag og santos nga sakramento, Santa Eucharistia o Saint Matthew chapter 26 verse 26. Unya pagkahuman na Saint John chapter 6 verse 52 to 56. 1 Corinto 11:23 hangtod sa gitawag 27. Naamalagas Biblia. O sunod, confession, San Juan 20:23, si bisan kinsang sala kanya pasaylon kin pasaylo, si bisan kinsang sala nga di niyo pasaylon di usab kin pasaylo, kinsa may pasaylo nila ugway mga umpisal, di ba? Extreme unction, Saint James chapter 5 verse 16 to 17. Kasal, Saint Matthew chapter 19 verse 6. Unsa pa pagkapari, Saint Matthew chapter 19 verse 12 and Revelation chapter 1 verse 6. Naaman lagi. Ingon mo, tawag ining wala, bulhog, adilay, butag yun mong dako. Nga naman, tungod kay instead of mutuo mo sa nakasulat sa balang kasulatan, diha mo mutuo or mituo sa chismis sa inyong mga pastoy, pangbiyain ninyo mga siktang ipangtungkod og kano. Okay?